pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Padayon ta ang mag-ampo, mga igsuon, sa kalinaw, sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod, naunta ang mga katawhan managdait diha sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Ang ato sang mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa ilang pagpamalit sa atong mga slots para sa atong projects, naunta buuan sila sa Ginoo sa mga grasya labi na sa kalinaw o kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdong o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugot na nga moyo kami makagagahom nga ug maluluyon nga Dios nga ang pag-anhi sa Espiritu Santo magahimo kanamo nga takos nga mga templo sa iyang himaya pinaagi sa iyang pagpuyo dinhi kanamo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Pablo sa Milito, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, nasayod ka mo, giunsa ko paggamit ang tibuokong panahon samtang ako uban pa kaninyo, sukad sa unang adlaw pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo, bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudeyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali o nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan o diha sa inyong mga puloy-anan. Giauhag ko ang mga Hudeyo o ang mga dili-Hudeyo sa paghinulsol o pagbalik ngadto sa Dios o sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. O karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem o wala ako masayod kun unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasamok. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduo ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios.
O karon, nasayod ako nga dili nga kita magkita pag-usab. Busa niining adlawa, sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod, nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyog basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bugos nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Dios umangaging harian sa yuta. Awiti ang Dios umangaging harian sa yuta. Daghang ulan imong gibuo o Dios sa imong kabilin. Imong giulian ang yuta sa iyang katambok. Ang panon sa imong mga karnero imong gipapuyo didto. Sa imong kaayo o Dios, imong giandam kini alang sa mga hangol. Awiti ang Dios umangaging harian sa yuta. Dalay gun sa tanang adlaw ang Ginoo nga nagapasan sa atong karga. Ang Dios nga atong kaluwasan. Ang Dios mao'y Dios nga manluluwas ka nato. Ang Ginoo akong Ginoo mao'y magbuot sa kamatayon. Awiti ang Dios umangaging harian sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo, kay gihatagan mo siyag gahom pagmando sa tanang tao aron hatagan niyag kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao mo ila kanimo ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakiguban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pabuhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw
sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kinigidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako kay imo man sila. Ang tanan nga ako imo ug ang tanan nga imo ako ug diha kanila gipasidunggan ako ug karon moanha ako kanimo dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan bantay sila nga diha sa gahom sa imong ngalan ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang Ginoo sa iyang pagpakatao sa kalibutan nakighiusa sa tao. Karon nibalik na siya ngadto sa langit aron makumpleto ang kahiusa sa tao ug sa Ginoo. Kumusta man mo karon, nahiusa pa mo sa Ginoo? Ang wa motubag wa mahiusa sa Ginoo. Kay kanang nahiusa sa Ginoo, motubag mangina. Ug wa ta mahiusa sa Ginoo, nahiusa ta sa kalibutan. Matod pa ni Kristo, nagmuanha ko nimo amahan, mahibilin sila din sa kalibutan. Nagampo ko para kanila, pero wa ko magampo para sa kalibutan. So kining kalibutan, gihimo ni sa Ginoo, kumpleto na ni. Din asya magampo para sa kalibutan. Ang iyang iampo, nga ang mga tao nga nagsunod niya, nga niya pa sa kalibutan, dili unta mabiktima sa kalibutan. Ang sa maning kalibutan nga iyang gipasabot, ang mga sala nga niya sa kalibutan. Wa ba mo rin sa naa? Na ano? Mauna mga sadaan kay Mugnaw. Ako sad sadaan sa Kugnaw. Muna nagampos ang Ginoo nato kana kun mo sunod ta niya. Pero di kita mo sunod niya, di ta mo tuo sa iyang mga gisulti, adili ta maapil siyang pagampo. Muna kining simbahan, kinahanglan yun mamimbro ta sa simbahan, pinaagig bunyag, kay ang simbahan nagampo matag-adlaw, pinaagi sa mga pari, mga madre, ug kining atong misa. Kining atong misa, dili lang ni siya para ra nato din hikarong nanimba. Kada nato celebrate og misa, that is for the whole church. Nga kinsa tong active member sa simbahan, kanang nahiusap pa sa simbahan, ma-benefited ni ini. Mabitang moingon ko nga, ngano man sa Pilipinas, makamanage pamantag smile bisan pag maigo tag bagyong udit. Inigayon ugma, bisagwa na ibalay, mukatawa raman yun. Inyong balay siya, ah, gubasan, gubasan. Mukatawa. Dito sa ubang nasod, labi na sa mga dato-dato nga nasod, ah, maigo na silang mga hurricane, uban pa diha, grabe yung depresyon, guol yung kaistanan. Gool magyan na silang maigo lang nag-abog ilang naong. Gool na sila kaya mabati ilang naong. Minus kayo o kaning itawag na to bag endurance of pain. Nganong kita diri taas mga itag endurance sa pain? Bisag way hapit bugas,
sige lang yapog tungit, no? Bisag, way bugas, sige lang yapon o ganang linibakay, way trabaho, sige lang lingkod, linibakay, hingot anay, linibakay. Nganong ingon man taan na ka-relax, na magtanaw na to ang ubang mga nasod nga particular kay income, ingon sus, you are wasting your time. In our country, time is gold, time is diamond, but you are wasting your time. From morning to afternoon, you are just sitting down, talking nonsense. Pero mura na siya nonsense, pero nonsense ba yagi tinoon? Pero nga nung maka-afford man ta ana, relax ra man ta, para nako na-benefited ta kaysa ka, sa Pilipinas, 80% pa solid Catholics or Christians in general. 80%. Daghan pa kayong sigig prayer meeting, sigig misa, ana, daghan pa kayo ta din eh. Pero, mag-uol po ta mag-unahuna kay daghan sa ato mga Filipinos nga nagtanaw sa Pilipinas nga wagi ayo. Muna mag-lumba, giyod o hamambot ka karoon na usap na baka niya nga paradigm. Mangandoy giyod ang mga Pilipinos nga mobiya sa nasod kay tua ditong maayong panginabuhi sa gawas. Daghan kay tayo na ana og mentality. Wa na sa inyo? Okay lang tua ka sa gawas, basta di lang kamutamay on tas Pilipinas nga, di madapa di pabilin tag Pilipinas, buti patay ta. Naku, ha? Patay? Ako di aral lagi ko diri, daghan mo lagi kulikta. Di bitaw. Muna itong mentality. Nga naman, because we are following, nisunod ta sa standard sa kalibutan in terms of salvation. Muna nag-ampo si Kristo, makakita unta ta sa tinuod na paagi aron ta maluwas. Ug unsa man ang paagiha, kinahanglan mahimo gitang kabos. Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Unsa maning kakabos nga gihisgutan ni Kristo nga makapa nagiya nato sa langit, mao ni siya ang kanang dili bitaw ta muangkon nga kitay tag-iya bisag usa ka buok dinhis kalibutan, kay ang kalibutan dili ato. Agianan ra ni nato ang kalibutan, tuay gapaabot nato nga langit nga tua na rong Ginoo dito gahuwat. Nilingyay mong tupad, yung na-excited na kang muadtog langit. O pabilin lang ta dire. Mayingon ganin na siya, ayaw lang sa karon, aka na, naigo na nas kalibutan. Nya peligro na nang maimpirno. Kanapitang magpangwili ka sa kalibutan, tanawa si Mama Mary, pagpatay siyang anak, okay. Si Kristo, pagpatay niya, okay. Si San Pedro Kalungsod, atong patron, atong Santos Dinis Visayas, pagpatay niya, 17 anyos, okay. Si Lorenzo Ruiz, naani siya ay asawa, naay anak, pero pagpatay niya dito sa Japan, mga 40 years old, 42 ba, okay kayo. Wagi problema. Nga naman, tungod kay ang kalibutan, dili ni mo'y atong Pinoyanan, agianan. Muna, ang taong kabos na gipasabot ni Kristo, the person who loves heaven and disown the world. Disown. Disown the world. Iyan is Ginoo. Do not own it. Muna, sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, na? Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, daiga ang Diyos, mga gingharian sa yuta. Ang pasabot ani, muilaon ta ang atong mga pangulo sa yuta nga ang Diyos mo'y tag-iyas tanan. Dili kay kita maoy mangangkon na kita'y tag-iya. Kay musangko gitag gubat pinatyanay. Sangko kita ana kay isig naman tag inang kunay. Para gud ana inyong silingan, mag inang kunay na mo sa inyong yuta diha, mga boundaries, sangko gyud mo kinihaay.
Inangkunay ta natong kwarta, abisag managsuon, magkinihaay gyud nga tos korte tungod sa mga kabilin na wa mayong pagkabahin. No? Namo na, wa pa'y nagkinihaay ro sa inyo. Di mong tubag. May paning atong mga kauban nga wa mangangkon sa ilang kwarta, ilang gipalit og slat, no? Nindot kay niya. Ang atong halin sa atong SBF dag para sa atong pagpadayog tukod sa kumbinto ni abot na og 20,350 kaslats. O, pagpag. Yes. Ang ato sang special slot para sa atong pagtapos sa Flores de Mayo karong umaabot Domingo, Mayo 28. Ang atong gibaligya nga slots, 10,000 slots sa MMPP or Mother Mary's Protective Power. Nga ang atong halin as of yesterday niabot na og 7,545 ka slots. So, pakpak ya po. Ay, 2,455 na lang ang slots na available, tag 100 per slot. Sige din amo kapalit ani. Nganong nangahalin man ni siya? Dili lang ang namalit taga dinhi all over the world naming angkon nga sila kabahin sa simbahan. Anong nangahali ni? May angkon sila nga ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, magamay man o madako, kabahin sa simbahan. Mauna, itampo sa atong kalihukan. Kita sa dinhi, naghimutan ni mga activities sa manampagtukod o kumbinto, aron sa pagpakita nga kita naningkamot nga ang simbahan mo'y atong hatagan o nindot nga facilities. Kay anhi man ta dinhi magtigom, anhi dinhi ang formation, anhi dinhi ang mga gatherings sa atong mga magtotoo. Pagpalambos, pagtuo na. Kay kunangangkon pata nga ang simbahan, dili ato, maingon kita, arir ako sa amo magtukod, bahala na sa padersyano niya, sao na niya. Kaya ni angkon man mo, congratulations. Para sa wala pa mo angkon, sugod-sugod na magpangangkon kay base no niya mukalitag kamatay, dili sa taangkonon sa Ginoo dito sa langit. Ningon siya, those who acknowledge me here on earth, I will also acknowledge before my Father in heaven. Kinsa tong muangkon ako din sa kalibutan, angkonon sa nako nga ako dito sa langit. Pero kadtong dili mo ang kunako dinis kalibutan, di sad nako ang kunon dito sa langit. So, kanindot anang pagkasultiha, giangko na tandaan sa Ginoo, wap ata mga matay. Inigkamatay na nato, puhon, wala na'y problema. To anatay kasudlan dito. Nindot yod, ma-excited ta na musulod ngadto ni ining maong gingharian nga giandam ni Kristo. Manindog ta para sa pag-ampo nga katilingbanon. Mga igsoon, si Kristo atong Ginoo nag-andam o kaluwasan tungod sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Busa karon masaligon kitang moingon, Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mupakita kanato og tataw nga panglantaw sa mapailubong paglahutay, taliwala sa kagubot sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga kanasuran, makaila sa bugtong matuod nga Dios og kang Hesukristo nga iyang gipadala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga maghago og magampo kita aron maghiusa ang tanang katawhan nga nakadungog sa ngalan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga masakiton mohiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Jesus didto sa krus, magampo kita sa Ginoo.
amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga si halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga sila nga mitaliwan una kanato niining kinabuhia, makadawat sa walay katapusang ganti nga gisaad kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Amahan, gihimaya mo ang imong anak. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga pag-ampo sa mga nagtuo kanimo uban sa paghalad sa mga gasa aron pinaagi niining mga buhat sa mahigugmaong paghalad, makaabot kami sa himaya sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matalo. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesus Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mawa nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niiningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himu nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himu nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo o sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, ani ang nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay o ba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios o ban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Inuluwalwasa kami sa kautan.
Mangayo kami kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami skalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yeso Kristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios, nga nagawantang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawantang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot na mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang mga gasa sa santos nga misteryo, nangamuyo kami aron ang mga gisugo sa imong anak nga among himuon sa iyang handumanan magpulos alang sa pagdugang sa among gugma kanimo.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kanunay kon magsigi gitag disown sa mga butang sa kalibutan, nya atong panganduyon ang pagsulod sa langit, ang pag-adto sa langit. So salamat sa gusto kaayong malangit na mga namalit sa ato mga slots dinhi. Usbo nako ang atong SBF dag para sa atong pagtukot sa kumbinto na natayhalin nga 20,350 ka slots na apay 55,650 ka slots nga tag 500 pesos per slot na available nga sa atong MMPP nga special slot para sa Flores de Mayo na culmination na tayhalin nga 7,545 slots ana apay 2,455 slots nga tag 100 pesos per slot nga available. So atong pagpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord kay mo. Unya, padayon ta sa pagpangandam sa atong culmination sa Flores karong pitsa 28 Domingo alas 5 ang misa. Human sa misa adunay motorcade sa tanang mga sagala nga inigbalik diri tingali na as mga alas 8 pasado. Magsugo dayon ang ilang last portion sa ilang competition. Ana dia magpasopaso sila ng atong state. So yan po nato nga maayo lang unta ang panahon aron mas mabulukon ang atong pag sa ulog with Mama Mary aning panahon sa Mayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.